Gipaklaro sa Department of Education Region 11 nga walay natalang flu outbreak sa mga tulunghaan sa Davao Region. Sumala ni Janelito Atilio ang tigpamaba sa DepEd 11 subay sa impormasyon sa GMA Superradyo Davao, wala sila'y nadawat nga impormasyon gikan sa mga tulunghaan nga dunay pagsaka sa kaso sa hilanat. Apan sa mga nakalabayng semana, dunay namatikdan nga mga kaso sa hand, foot and mouth disease sa pipila ka mga estudyante. Inundali kining nakontrola sa mga tulunghaan. Sumala ni Atilio ugaling dunay mahitabong outbreak. Mamahimong magdeklara ang mga eskwelahan og suspensyon sa face-to-face classes ug ipatuman ang asynchronous nga klase pinaagi sa module o online. Kay dumdumang sa nakalabayng bulan giangkon sa Davao City Health Office nga nakatala og kaso sa hand, foot and mouth disease ang syudad nga sagad moigo sa mga bata. Hinuon dili pa kini makaalarma. Nagpahimangno ang Davao CHO sa mga ginikanan nga batasanon ang saktong sanitation, lakip ang saktong pagpanghunaw ug likayan ang close contact ug paglimpyo sa mga gamit ug sa palibot aron malikayan ang maong sakit.